Mao ka nang gisgutan diha sa Ezekiel 41:17 ngadto sa 20 sa Dios nga nag-ingon nga pagmaya ng mga balaanong mga larawan, ang templo sa Dios daghang mga larawan. Absolutong with image ang nakapasado ani mao lamang ang Katoliko. Mao gitawag mag templo sa Dios kay doon na may pangulo. Ang simbahan nga walay pangulo, dili na matawag og templo sa Dios. Gagmay simbahan kay wala nay mabasa mga igsoon, wala hisguti na Biblia, wala maghatag og tubag si Kristo nianang bahina sa simbahan. Outside the church, there is no salvation. Usa ra gayud ka simbahan. Sumala sa Efesio 1:3, Efesio 5:3, si Kristo mao ang ulo ug ang iyang lawas mao ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Mao na ang matuod nga iglesia sumala sa Biblia ug mga referensya mga igsoon. Klaro ang gisgutan diha sa balaang kasulatan.